Yo, what's up guys? This is Bisayang Vlogger. Ayan. For this video, ayan, natitanawan karon na isang Vines. Ayan, ang nilang YouTube channel ay Maasim Ta Vines. Meron na silang 902k subscribers. Wow! Road to 1 million na sila guys. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa Maasim Ta Vines, ang ilang link nasa description. Subscribe ninyo. So atong tanawan ang ilang video na Tropang Daagan Encanto. Let's start. Tropang Daagan Encanto. Sa mga Bisaya dyan, supportahan nyo ang Maasim Ta Vines and also subscribe to my YouTube channel Bisayang Vlogger. Nice kayo ang view. Patag. Si Busoy ang ilang pinaka founder ata sa Maasim Ta Vines. Ay sa. Tawa doon yung talan. Passing ka ba? Ano na lang, oh. Shortcut na lang na dalan mahagi kay passing ka ba? Ano? Hey! Ano man? Ito may problema. Dalan man eh. Shortcut na lang mahagi yan eh. Uy! Silang tagjulingan ba? Julingan? Hadlok ka? Hadlok ng julingan? Anong julingan para rana sa mga langgam? Kan? Sa? Sabay ka sa mga nawa, lagi trespassing lagi ito sa sukat sa mga agi. Dito kayo sa lugar. Sa taga-Mindanao na sila. Isa. Trespassing ka diri ba? Dili ta matrespassing diri. Ano ba? Walay mga gate. Wala. Ayo, walay gate. Wala. Dili social. Walay puso trespassing ani ko. Excited. Public of course. Layo, ali. Kapoy na ko. Ay, pag maligo lang tagbumba kay sa dire. Bagay ta mga ligo ng pulse. Kung gusto na kayo ba? Sa dagat tanan dito ninyo ng mga ligo. Sugdan na nato. Tara na. Oh. Nice kayo ang view. Sa. Huwag mo nakapansin. Huwag mo kapantay. Hat na kayo ko. Hey! Sabi na ang bulsa. Pahuway sa ta. Wala. Bukid kayo. Asa ng post dire? What? Look mo. Hey! Hana ba ni mong reklamo? Paghulat. Nawa. Yung nagsubumbar na yung mga ligo. Nanotbras ng tataron. Kung hilig ko kay mga puls-puls. O, nangasaag ng tadri sa lubihan. Sa'y nasaag? Ako 2002, niagto ko diri. Antog karon kay hinumdum da pong kusdalan kung asa tamo agto ani. Nasa admins na wala. Sa wala tamo agi. Pang na. Wala na aganan ra. Natural ang pulse na agyo na sa bukid. Asa magkakita ang pulse nga naa ng karsada. O sabay tawag ni mo na street pulse. Bakit ko na niya say?
Ligo kayo. Kapilo ka, angkol. Nagkaklase na. Naipon sa bukid, naipon sa dagat. Ay! Ipon sa dagat. Ito may tawagan na, ugpon sa dagat. Ipon. Sige nyo glalis diya. Huwag na makpay pataron. Abot na ta. Diyos mio. Bakay? Seaforce. Bakay kang pampang. Sa lakas naman. Sa pa man dayatong gihulang. Happy birthday. Tara na. Hit na ba? Dayon nun pa nato ni. Puro niyugan. Tako ng lubi. Ipadayon man ganig tubo, miskin kisaray bunga. Para. Ipit na pa. Kisaray mong bunga, itubo juga. Ipit up. You're up. Happy anniversary. Keep it up. Mr. Strong. Good luck. You're up. Stoy! Ikaw mo pala bigyan kaya gaan ng lubig isa rin bunga. Nawas yan ang inkanto na puyo anak. Di gyud na mo tubong lubig isa rin bunga. Pinamugdi ka mo tuog inkanto. Dili. Sukad pagkabata na ko wa ko'y gikahadlukan. Kapalaba mo. Aba? Ako ang pinakalasang puto. Nagbantayan ng lupit. Tabi-tabi po. Kuning istoryahin, tabi-tabi po. Gustong tilay inyong mga pupo. Inyong mga ngipon. Sapaman mo. Lupi, bantayan. Nahanglan yung magsakripiso. Nabuhi. Volunteer ikaw. Ikaw. Kulot! Ang kulot si Boss Joy, yung kulot. Yari, Boss Joy. Salamat, pre. Kaya imong isakripisyo, imong ginabuhi para sa amwa. Pre! Pre! Salamat, pre. Pre! Magkita-kita rata ninyo po, pre. Salamat, pre. Pre! Ibalas yung pamilya, pre. Thank you. Ako'y bahala si mong lubong. Salamat, pre. Ready na ko! Sige, na-touch ko ninyo. Kamu na lang tanan, except pa ng kulot. Kulot ko. Oh, ikaw nga kulot. Wala kay labot. Sila na lang. Pre! Salamat sa imong sakripisyo. Pre! Salamat. Pre! Magkita-kita na tapon. Pre! Ako rin bahala sa mga pamilya. Pre! Thank you. Ako rin bahala sa mga pansyon lungon.
Itatouch ko ninyo ang tanan. Sige, wala na lang. Sige na. Kauli na mo. Sa'yo uli. Uli ko may puls pero ay mamang harang-harangan. Kalas-kalasan ni mo among luha. Ipagawas na mo pagkaikanto eh. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Ikulata. Ikulata. Ay, guys, good vibes din pala. Good vibes. Kung sa yung good vibes, mga Bisaya dyan. Salawan ninyo, supportahin nyo ang Siki, di pa siya. Maasim Tabayan. Brr.